jimas. Ay. Ay, nalagawa. Ay, nawa ka. Uray lang ka na tukot dito umangkaw. Ay, nayaman pa yapo. Kasla nang abak sakrit kong kutiho dito yun. Ayan. Iba bata pa ito tikwa. Ayan. Kasla ka lang waiting kami. Manuti tarong tata. Mating tata ni Ang. Why? Ang may atakawin ka na. Nagwapo ni Kuya. Inya ti madayta. Nay! Tataw! Talo mo pangal na tataw. Hoy! Duto wala pangal ti tao! Talo ti pangal na. Kasano pa iba ka? Nekitam, pangalwan, pangalto, pangalbon. Damagaman na nyanagan na ingin. Halimbawa si kakagat babae. Wen, nya madaydayaw nga nagan mo, nga inted ni inang mo, kinitatang mo, nga ingkabil daji birth certificate mo. Baldo. Baldaw! Nagwapo nung naghanag mo, tinagan na. Pagureng ka. Nagwapo ka ba ro? Naganak mo, nagan mo. Nagalasdagan na, nagbangsek. Baldo. Baldo. Adasawa mo baldo? Sunan eh. Nay! Hindi mo muna pa nagguyak mo. Manuti tawon mo baldaw. 18. Wow! Alas 17. Oy, piling, kano ka naging 17? 17 di 1990 tumingan. 17 may latawon mo. Wan, Ay, natatala nagtayag niyan eh. Man niya ti height. 5'11". Wow. 5'11". Sige nga niya height mo. 6. 6. 6-footed. Hoy, tatakla makita ni ingin nga blablash man. Ham! Ako itang pinagpapram na ha? Binasam? Win nasugnat. Di ba na may mayat mo to praan talo gumalas. Ang girlfriend mo? Sunan eh. Hoy, pula mo siya! At karibal ta sulay! Agare ka. Nya kaya mo, kabundukan, wino kapadagan. Daw kina. Hoy, ang dami ko kinataktik kapay. Di ka mo nga dagi pipit ko kag suyaab ma. Ag tuprapay. Nung kaluksaw na ka, muyaban na ka pa alay kita. Ta makita mo tagal pa. O ikaw kawa pa. Agis eskwela ka pa. Agis eskwela ang baldaw. UEP. UEP, wow! Oy. Amo na pag-graduar ko yung ex-boyfriend ko ni Ijay SLU. Wow, so siya lang papaadal ka. Uy, nagpapaadala. Di UEP, mano ti tuition fee Ijay? Libre. Ay, libre! Oo. Nung kayat mo tag-transfer ti sa bali nga napinpintas nga eskwelaan. Bayadan na ka nun ingin. Balin lagta. Ayan, sige. Kaya mag-eskwela GFEU. Wow, so siya. Balin. O, sige. Mag-eskwela ka dyan, tagin-rola mo. Nagkaklase kayo. Kapag di ko nam, bayadak na tuition mo. Ay, ingin, nagkudwa ka dito ya. Apay nag-imar mo ti salamon, duduwasay. Oy, ingin. Apay nagkakautom aya dita kautok mamad. Niya dabot taw na. Ay, so wala kayo magdaldaltan. Nagunag mo dati bulta. Ay! Ay, Apay, nagpapatingam tayo ibang. apay nagkakautom gamin dita, nagunag na talaga. Ay! Apay, turunan na mo ito. Oy, ingin, kuna, kagudwa ta. Ang gudwata wait na parehas ta mga kayat na. Ano Kanya yung mo. ka? Petroleum gile, willow tire black. Oy, ingin. Ay. Nyakin yan, pangatawin na pababa. Jaya babaan ng baram. Ito ay karot nga tao. Wanita kang ato tasyak di baba. Ada ulo na dito kanya, ada pa pa. Katamu eh. Di kinyam suleng, ulo lang. Oh. Kanyak di baba, ulo-ulo. Ngumadarupa na di kanya. Na? Adarupa na di kanya. Lagi laang, ngiwat latad Yun lang. Nalugi ka, Jebes. Atata, Ay. agudwata ko na niya. Wan, di ka nga ato tuya baba. Sige, ito pa kasi ganyan. Mayat ka bal daw. Mayat ka? Yung nga ato ni Suling gaya baba. Balin. Wow! Uy, trisam! Alay, maminsan mampay! Ay, nagsaya ka. Ay, nako. Adakaldag na siya. Kuray na rin kasi na dalag tiwatew. Nag-imar, di pa nagkiniyong ng kasal, kas nakarabasa pang pantay, nagtulno. Adapay nagtiwatew siya. Sige, maminsan mampay. Ay, sama ba? Alpiak data.
Karambang nihingin. At ata, at kaming tiar arami dun nga talaga. Diyan mo nagbubuya ka ti YouTube. Ang buhay ka mo lang ti kwatis ni Suleng. Anak mo. Adat wis na dato. Datoy, tata, agutwa kami. Bagit ti nga to. Magwapo ka nga ang tuol mo dati kang lubong. Nay, madi nga talaga njak amo no dati kang lubong mino dati ulok ka nagdigo sa amot tatay. Baka taulom lang mo. Well, Ate mo. Sige, karot kastay. No, inigamak ti si kapit agigam kinyana. well, kasto ni, agkansyon kami ni Auntie Suling ti Ilocano song, tapos no niya tinigaman na ta party ti bagbagim, isumot ti ganam kinyak. No niya tinaramid na ni Suling, isumot taramidon kinyak. Kasyay. Kasyay. Mangrugi ti ulo Ulo nga, nga, papababa nga, papabay! Inigamang bes! na, sadyak na talaga. Kaya, mangrugi ti ulo nga, pagpababa nga, pagpababa. Kung ano man ang patigaw, isagyam mo gaya. Maya nga karubato, managpatigo ah. Ina, madanong ko dati patultulak. Ay na. Hoy! Apita patultulam! Katanog bil ah. Sige, karot. Sige. Dati nga kansyon, halimbawa, ar-arumam ni ingay. Nya. Sige, karot. Maestro, pasok! Igaman di yan Alay sumalat. Napanak na kasyan, iti bakla. Napanak na kasyan, iti bakla. Napanak na kasyan, kuna na, ay paldo dumanon ka paldo, paldo ka at tugaw ka. Kas pangalikan umay ka nagpasyar. Pinasyar na kami nga duwa ni Auntie Suleng. Dagitoy tauhan ni tauhan ti balay mi dagitoy. Among nga ni katapusanon pa nagsisweldo may dagsweldo. Tamayaman da nga ron Wait, natoy balay mi dagitoy Takas toy. No inig ka bakta ulo, Buludo man mo data. agtukaw ka maut, Agtugawa mo't nagpiling ka talaga, bout! Amo ka Okay, kasi video. Okay, sige, okay. Tao ba to? Tao ba to? Hindi! Bagay? Pwede! Ayaw! Pwede! Okay, pause. Pause. Smile ng konti, ayan. Uto-uto mo. Pagkari ka, agsarmi nga man ingay. Na? Agsarmi nga man. Ay, nagpintasan. Karurupa na ni Kwan. Ay. Ni Agori ka ni Rufa. Rupa May. Karurupa ni Rufa. Rupa May Kinto. Haan. Rupa Gutierrez. Haan. Yang rupa. Rupa ngut. Animal ka. Tataw. Kas pangalikan balay mi dayto may kanagpasya. Agol tingan sa mata ka garagaram kagarot kasi. Garampang ti aram ingin awang bay ti uldingan. Kinautog nga ruti karkarma kanihal ka. Alay, sige garod. Ngayon niya tinigamak ka niya, igaman ka niya. Di ba nagpiksa ti pitik ti pusok? Oh, nagimar ni hoy denggam ni ti pitik ti pusok. Utong. Nga! Denggam, utong. Alay, sige, kastaw. Maestro, pasaw. Inigamak ulo ay mababalina. Inigamak ulo ay mababalina. Inigamak ulo. Abay, Abay di ka kikita na kan nagpinapispisan. igaman na ka lang ingin. Inigaman nga. Sige kita, dito'y kuna na lang net. Agar artista ka man lang. Laulawang ko mo nang iguyog kinya mo nagkabil ka mal. Uliram. Nakakabalong ka! Makapaan, si Kamal, ayun na, makapakigtog ka mal. Shout, ingay. Makan, Angelica Panganiban. Hiling, Angeli ko panganibang. Ganyan silrot mo maminsan mampay. Nalamuyot Apa yung naisot nga dagaws? Weng nga pula. Nasarakan ta na dato'y gayong-gayong tibilyas eh. Hinigamak ulo, kuna na. Kaya dayo ka pa, ayatan. Hinigamak ulo. Sobram. Ay, tugtog mo yung iwa na Jimay. Nagdakil ko naman nga ima. Hamong matunay pigpigsaan at imang papispis kinyak kadyak may warsi ijay niya.
Relax ka lang, baby boy. Oh, sige. Ikumpiram mo tabagin ko tibagi katapos sa panagbipigsa mga papispace. Kurang mo lang nga mapulting dati ulo. Ay, nya sumarno, iti, ulo. Nga tibabati ulo. Tungod. Tungod ka nagaos. Ang ganda ng nyamot ta, lakayang ka, nagdakkel ka nga takke. Agsasangapay ta urmo mo, di ka mo parti bagbagin. Data nga sigod ani muging. Nyamot ka dati, tungang mo, tungang mo, dati ang aram kinyak, ibrik kunsan. Di na mo parti bagbagina. Jujukon na ka lang amo na mo. Joke. Muging. Muging, data ni muging. Apaka mapuntak ko di ko, kamak niya tayo, kamuraw. Hmm. Inigamak muging. Ay, nay! Nay, bagang magami nga tungang suna, di pinyang arot, di tinapis na ka. Apay niya, kaslamot tayo ng amlingan, ti pamayam, apamutik plakon pa mo dito. Inigamak muging. Mahina, Sa agad naman ako. distance nga. Inigamak. Ada problema. Ada problema ti babakla. Joy, bagam lang Joe. Inigamak muging kunana. Ay agayo kapay ay ayatek. Inigamak muging. Ay mababalina. Yan. Dalpason ti muging. Nya sumarno timugin Balong mo. kupito man sumirsirip ni Kapitan. Nakugitan no hinampay. Tumantanaw ni Kapitan, hilmitan. Hilmitan. Apay nga ron nakugay. Tungit na tungit ni inang mo, di na pa'y madait tapistak mo. Oy, naman nahulaan. Nagwapo ka. Nga, Bitak mo ta sa Alay. Nya ti babati muging nya baldo. Kiday. Ay! Kiday. Ay, literal aja yun ha. Apan tayo 20 lapayan. Agong. Apan tayo lapayan. Lapayag, sige, lapayag. I-check mo dito ingin. Di ta ka bangit dito eh, bagger. Okay. Okay. Inya kanyam, Condense. ay inya kalangakang. Sige, go. Joke lang ha. Inigamang lapayag ay mababalina. Inigamang lapayag. Oy, aguray ka. Kunana di kansyon, baldo, inigamak lapayag. Apay nga tapan na mo lapigusan. Inigamang lapayag kunana ay adayo kapay ay ayatek. Inigamang lapayag ay mababalina. Maminsampay inaang parusukak tarupam. Oy, awan rusok ti rupa. Dipindi no mamati ka. Tumadar kayo, tumadar. Ayan, alpas ti lapayag. Ano, nagtayag tulo kami datoy. Datoy, mapantayo ti agong. Agong. May matagong na siga. Lagi marapit agong nan. Sa agong ni Duterte siga. Pambansang ilong, Duterte. Ay, nag-iimar ti agong naman ni Apaw, kasla napaalib na pala. Animal ka, nagwapo ka raw. Magwapo ka ron. Naibagay mo jirupa na. Tata din Apay, ay. kaut ka nga kaut dita. Jagong. Inigamak labong. Ay, agong. Aguray ka man. Paya. Nagangsag! Namo na. Napang ka nagpauy-uy niya. Nagangsag! Nagansag. Punasa! Kunasam. Nagangsag na talaga. Wow! Mabali na. Abang law. Wayne. Sa balutong. Nanarinam. Kaipit. Nuinjak kami nga ipitin datoy baka marugrag itangal aso ang ukol ko. Apay manuukol mo hingay. May sa ti ukol ko. Kasano may baka kaduwa ti ukol ti lalaki. Kastoy kami timot na si Mardeng at titugtugan ni 2018. Ano bang ka Korea? Napanak Korea, idi ko tinakaurnungak nagmigrate ki jay, Thailand. Susya. Tataka di nakaurnungak ti kwarta ti paupira idi kami idi kwejit Thailand 100,000. 100,000. Buwan tataka di nakadimano na ki Thailand ay na nagpintas magayam ijay Thailand si kana in kanyo akmat. Alay gastos dita, gastos ijay, gatang dita, gatang ijay. Idi kwan kita da di kwarta ket sing 50 mil muta. 50,000 lang na. Wan napanak yung teach clinic, yung pagpapaupiraan, hindi ko nagpirma at tiwiber na siya desidido ak nagpaupira. Hindi ko na schedule na tipirasyon ko napanak nagpaupira. Hindi ko siyempre okay ko na ata, binayadak 50 mil. Hindi nagimartigda nga kastaliw, upiranda, hindi ko ma'am. Finish, ready, so ready dang, kunada. Hindi napanak mo dyan ti sarmeng, nagkayangat kinita. Naaman ay kat amin at apay may sanga ukol ko na batay. Apay na nga, apay na may isang
may dinabati ka dapat awang kumaday. Ay, kakasano ko 100,000 ti operasyon, sing 50 mil tintig ko, binatugan tala. So, kadi ba isa lang ukol ko na ika. Nya nga nangyari di may isa. Ay, naka, dinagawid dito yung Pilipinas, hanga na sayang jokel ko nga inikat da. Apa ya? Di nagluto kami balatong, insag pa umi balatong. Naraman na nga eh. Kasi la ukol mo lang ah. O sige. Apanta, itiya. Talpas lagong tengad. Tingad. Ano ka sa ano kainig ka man kinamiso di ka naging gumoan. Wow. Kinig ka Nya magtengad. tiya ka mo durog ka ba? Nasiputak. Kunana ni Aw. Kung kunana. Katumplot na dataw. Kita ang mga sakti mang durgurog aday. Damdamalaw. Kinig ka magtengad. Ay mababalina. Kinig ka magtengad. Aguray ka. Waray ko lang naglagto ko lang. Nagdakkel nga manglindot ka kaya dahil mangikas ka na eh. Nagmayat pa ng tengad mo kanya na. Bakalam mo ninginaw. Apan na mo bitibitang. Inigamak tengad kuna na. Kaya na yung kapayayayatan. Inigamak tengad. Oh! Apa ya? Apay di ka kikitan duwa nga ima na nang lenges kanya. Ang ko nakita. Ulitan tamahan. Basta! Inigamak tengad. Ay mababaina. Ayan, nagpati tengedon. Baroko. Uy, barukong. Ay, baldaw. Nadaanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Baldo. No kasano inigaman iso pa nagigam mo ah. Sige. Inigamak baruko. Ay. Ilam lang mo yung mumut kasi yung mumut ano talo medyo agi masak mo. Ulay. Inigamak baruko. Ay mababalina. Inigamak baruko. Mababalina. Mayat na pa nagkasya na sa kanay. Nalasing nga kawaw. Awang kargana na puspos amin. Naturusok mo dagi ta imam. Kasi nagpito mo lakit ti muna yan kurang mo na may sina yung kapti brako. Inigamak barukong ay mababalina. Inigamak barukong una na ay adayo kapayayayatan. Inigamak barukong. Di nyo baybayag mo mabitina mal. Aulay. Inigamak barukong. Final pass. Inigamak barukong. Yan final pa si Kansyo. Inigamak barukong. Nariga kami ti baldo, nariga kami ti mabibitin. Amo no mabibitin ka, nasakit ti pusong. Ay mababalina. Kaya mo magkumantay. What? Sige. Halimbawa, maminsan lang balot Wan, maminsan lang. Ungwam. Sige. Ungwam ba? Mayat kayo! Mayat kayo! Sige, mayat ka. Kuwin. Sige, mayat ka. Un. Di ba? Wow! Kaya na kang ruba managpatigaw! Sige. Okay, sige, mansaw. Inungwak baruko. Ay mababaina. Sulat mo mga atigin niya. Inungwak baruko. Ungo ko na ang mano ka mo dito ti baruko ito. Ginumuging. Ang bliss mo. Lula ingin ka to. Inungwak baruko. Ay mababalina. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyang. Nya narit nam. Tadi lang ti reply mo. Kasla ka mo lang nagasangan. Inya ti babae ti baruko. Rusok. Agad dadal ka ko na. Inya ti English ti rusok. Secret. Secret. English ti rusok. Ang mamingay. Haang pa mo ti English ti rusok. Nakapoy ka garod. Nya ngay. In the sun. Nya pa nga ta indasan. The father in the sun. The father in the sun. Inya ti Wala. English baruko. English baruko.
Chess. Chess. Ito na. Rusok. Rusok. In the sun. Baka man tayo balog ka. Namati. Ang isis mo ako. Partangan. Makapaternot ka baldo. Ini ka. Ini ka makusok ay mababainak. Ini ka makusok ay mababainak. Ini ka makindasan ko na ay adayo ka pa ay ayaten. Ini ka makindasan ay mababainak. Inyay, pisumarno ti indasan. Pusod. Pusa. Kita man tapusod mo. Ay! Uy! Nada. Nagtatawa na ni. Ay! Kita tapusod mo. Nagore ka. Ay, Namangalati ka muti. Tungkol ko aguggo mo biga. Hoy! Aktal na ako na napaya! Kadagdaga! Ay, babal to'y bagam kinitatang mo, kininang mo, pati tuluan kan, dahi to'y tawid mo nga daga. Masus kayo nga. Joke lang. Dadya na dahil katugangan! Ay, datani katugangan, kaya nakatugangan. Libre ti pasurbin, tunubigatan. Oh, nag-thumbs up ni mother. Ay! Pahingin! Nya English si katugangan. Na, katugangan. Wow. Yaan mo, basta, ninang nila kay ko. Ken the gangs. Ay, katugangan. Alay, go. Puso. Ano yung pusod mo tabais? Amo nga nga taon, tas baka sa bali matanawak, datawa na akong kulang. No, kasano panagigab Pakasta ni, pakasta. Siya. Matani ti puso ko. Kasi maamang sana ko. Iniga magpusod Oh, ay mababainak. Iniga magpusod ay mababainak. Iniga magpusod ay agayo ka pa ay ayatan. Iniga magpusod ay mababainak. Alpasan ti puso. Inya sumaruno ti puso, Baldo. Pusong. Pusong. Pusong, data ti pusong. Pusong, uy, may sadakan lagi. Pusong, uy. Ay na, pusong, ay na sumarunon. Hindi natin sumarnaw. Dati uong mga do. Nga singsingan. Oo nga. Pusong, usyoo. Ay na, Abay, nagtataul ka. nabagas mo si kasuling ni nabagas. Oo. Nabagas na nga eh. Makasamalwin na ako makasikaw. Latugi. Ay, kasta katakal. We, haan. Na nga eh. Kasta karugit. Kadagdaga. Gaw. Pusong. Ati pusong mo, bes. Datapos po. Baka sa bali mapatal-tala mo. Ay, aguray kasuling. Apaya? Titungtungan tabagim tingato pupak ti baba. Oh, nya tagtaw. Siya kadagigom. O di si ka. Tataas nga pa na pinapuspisan kas kada linapigo sa Oh, di ba, pinagkol tapos si katagnumar ng baram. Pusong pay lang mal. Kaguduan niya pababan. Siya pay lang. Bagin to daji dajayan. Nya data, idi pa Walang tatay ulo. Ah. Ulo-ulo di bagay. nya data Pagkila tata. panagtutukit awang ka. Panagtutukit awang ka, panag-aapit addakan. Ito kasama talaga tilukano. Inigamang pusong ay agal lualaw. Inigamang pusong ay agal lualaw. Inigamang pusong kulala. Makais-isbuak ka pa ng imamod tapos ko. Alay tao misbuak dito sa angaw. Ngan nga dinayayate. Inigamang pusong ay mababaina. Ay. Nagragsak ka tinatardara. Ay, dato yan. Pusong ison. Pusong ison. Sige, ana makibiyang itag duwa kay latan. Talaga. Won, ambaw, imo mo manon. Oh, Data nga ba nagmut ka bali nga tungtungan na nasuleng ko ko laan. Kom lang niya tawag na ilaya mo pa lang ah. Inigamang Ay na, maramas ko wala likod to, dapat. likod. Uy, na dapat lang itakalikod. Inigamang
Bing nga. Abaya, nakauna. Nya nakaumaw. Omot. Kaya mo nga makaot, ito yun eh, ilikot. Ay! Baldo, thank you so much. Thank you so ha. much, Baldo. Pinaragsak Ayan. na kami. Ay, najupak na. Pinaragsak Alam, mo, di jubak ka pariwam. Kun may saka nga, wanang bawas kun ng kisa.